Kalami. Mut kayo guys. Mut kayo. Masira na pala itong diet. Ano ron? Hi guys. Ting pamahaw na po. Dahil kami sudaan. Hindi natin sa freezer. Huwag natin masudaan dali. Tara! Tiil sa manok. Adidas for the go. Mama called the doctor and the doctor said. Now featuring Hanamita, mga lotion and lip tint and sabon. Uy, si Troy! Hi Troy! Kaon ka ni nak? Tiil. Tiil sa manok. Sus! Sus! Hi guys! Tara, magluto ta karon aning Adidas ato aning adobohon. Tiil sa manok. May mga kubal o tanggalon nato ng kubal o yung kuko. Kapit ako mga mag-limpyo sa tiil, ora. Grabe po din tiilan niyo, baga kay kubal. Patay kuko. Grabe. Done! Ani ko mag-adobo guys. Ang uban kay dili ingani, ako lagi ingani ha. Cause you are the reason. Gamay lang kay ang lamas lang mga ako. Isa ko. Hinay lang itong kalayo. The one that I belong to, you're still the one that I want for now. So kay humok naman tudaan ng atuang manok, atong tiil, so mabutan natin oyster. Oo, dula. Video lang ako. Awa. Tayo. Hindi na tayo mag-asin, kaya nagtuyo naman ta. Tapos parat naman po itong oyster. Magic naman ta, magic. Next is paminta. Hindi dapat mawalang paminta. Liso. Then kaning powder. Dahon. Para sa kuwan mo, makapalami sa adobo kay yahang paminta. So, tanan klase sa paminta itong gisagol na liso, na powder, tapos napad yung dahon. Sayang, walay sili. Wala may sili guys. Isugit ang tanong sili dali nga side. Sumurag gamay ra atong toyo, dili siya wala siya kaitom. Kumaga na ito gamay. Tapos kumaga na ito gamay, suka. Para lang mo balance yung lasa. Na suka. Gamay kayo. Malapit ako nag-asin, so okay lang ng toyo. Tamis-tamis ito ang asukar. So ito mo itong asukar, gamay. Ano lang? We'll fly to my sacrifice. Nakaisaba mong kayo, naman tayo background music, magkatakanta na lang ta. Humok naman nga ito ang manok. Ato na lang ito, pilit ang iyang mga sauce. Ipapilit yung mga sauce sa iyang lawas. Ay sayang tiil daay. Singot kay ko. Sa mga, ibig na ito siya mga, sa mga itong taklob eh. Mga 10 minutes. Dili. Mga pila lang ka minutes. Charot. Then balikan natin siya mamaya. Let's go. Tanawa guys! Pipilit na. Awa. Tanawa. Tanawa. Kalami. Mut kayo guys. Mut kayo. Pwede na ni siya? Kaya basig mapagod na ko din noon eh. Tara. Kaon! Adobong tiil sa manok kalahan Mika. Charot. Charot. Masira na pala itong diet. Ano ron? Masira na po.
Dali na, mga ta! Kaon! Sabi niyo, lami? Lami, dili? Kalami, dili? Kati. Sudan mo? Sudan mo? Chicken. Chicken na? Wow, lami, sudan kiyan ay chicken, boy. Ay, wala na siya. Kaya bang mura naman tayo tayo. Uy, wala mata na. Mamaya yan. Mamaya kasi yun. Wala kasi yun. Mahal, madiyan ka na ng dito. Isa, ilati ka ba niya? Kung maridel. Mahal, magbibulan. Sino po? Isa ko kasi.